Maayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato nining gabi una sa diin man kamo karon sa Luzon, Visayas, Mindanao o sa diing bahin man sa kalibutan. Mga kapaglaom, welcome sa usa na pod ka bag-o nga episode ni ining atong pinasahi nga tulumanon, pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y maghahatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Busa ato kamong giagda nga palihog i-share kining ato nga programa og unya i-mention sab sa inyong mga higala o pwede sabta nga magahimo og comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon og sa malabot pa nato nga mga episodes. Mga kapaglaom, ang ato nga topiko usa ka manindot kayo nga topiko nga ato ang pag-asusihon karon nga mao kini naguluhan ang pagpasiguli sa igpapahulay. Kauban nato karon mga kapaglaom, mga higala, ang ato ang pinasahi nga bisita, ato ang church pastor sa Lipata Seventh-day Adventist Church, Pastor Benjamin Masaba. Pastor Benz, welcome dinhi sa pulong sa kinabuhi ug daghang salamat kayo sa imong panahon nga gigahin nga ikaw nakahimo gayud sa pakig-uban kanato og sa atong mga kapaglaom diha nga sa ilang namutangan karon. Yes, salamat usab Pastor Kim og sa tuwang mga kapaglaom. Dako akong kalipay ug pasalamat sa Dios nga mahimo nga kabahin nining usa ka pinasahi nga programa alang sa pagtuon sa usa ka topiko alang sa paghatag nini og kitang tanan mahimo nga mapanalanginan o mapahinumduman o nining nindot kayo nga topiko nga tuwa karon nga pagatun-an. Salamat Pastor. Pastor, sa dili pasab kita mo padayon sa ato ang pagtuon ining takna karon na doon nakabay gusto nga panimbayaon sa imuhang mga pinalangga sa kinabuhi o sa mga kaigsuonan nato karon nga nagatamod sa ato nga programa. Gusto na kuno i-timbaya nga ato ang mga kaigsuonan diha sa Lipata Seventh-day Adventist Church sa diin mauna nga iglesia ako nga nasaynan sa pagkakaron, and of course ato ang mga kapaglaom nga naa diha sa San Carlos City, especially sa kuha nga pamilya na diya sa Barangay Quezon. Sila kanunay gini sila nagasubaybay. Asa ko nga makita nila gani sa social media. Kanunay na sila nag-join sa kuha. So, mayong pagpaminaw ninyo din karon ini mga orasa. Salamat Pastor Benz. No? Dalay ko ng Ginoo ni ana nga aduna kita mga daghan nga mga kaigsunan nga nagatamod sa ato ang pagtuon dinhi sa pulong sa kinabuhi. Mga kapaglaom, nindot ang atong mga topiko nga atong paghisgutan karon. Apan sa dili pa kita mo padayon sa unahan, mag-ampo sa kita kauban ni Pastor Benz nga magadumala niini. Magampo ta. Amahan nga balaan Ginoo nini mga orasa. Usa ka pinasahi kining imong gihatag sa matag usa kanamo. Ilabi na kauban ni Pastor Kim. Nga ikaw o Dios mao'y nag-plaster dinhi nga gamiton mo kami alang sa paghatag nining usa ka pinasahi nga topiko. Apan sa mong pagkatawhanon, dili namon isya mahatag ang pinaka-nindot nga mga punto. Apan pinagi lamang sa imuhang gahom, ilabi na sa Blang Espiritu, na magagiya kanamo o gunya kining mga pulong, masabtan kauban sa mga pinalangga ng mga kapaglaom na nag-join kanamo nini mga orasa. Busa Ginoo, uban ni kami, imong presensya, magapatunga kanamo, ihatag kanamo ang nakaigo sa nga kaalam-alang sa pakisgot nini. Akong ginatugyan ng tanan, tungod lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus na among manuluwas. Amen. Amen. Daghang salamat sa pag-ampo Pastor Benz. Mga higala, mga kapaglaom, ato na sa kamo nga giagda nga ato ang andamon ato mga Biblia diha sa atong tagsa-tagsa karon kanay mutangan o bakha diha sa inyong mga namutangan do na kamoy mga cellphone o do na mga Bible diha sa inyong opisina. Pwede sab kamo magatamod sa pagbukas, pagbasa sa mga pipila ka mga teksto nga ato usab nga paghisgutan dinhi sa kahanginan. Sumala pa ganina nga ato ang pagtuon nagauluhan ang pagpasiguli sa igpapahulay. Ang kini nga topiko mga kapaglaom kapaglaom Pastor Benz sa taas-taas nga higayon ato kini nga gitagaan og pagtagad tungod kay ang Dios mismo sa iyang kaugalingon naghatag og mahinungdanon kayo nga pagpahinungod niini kung atong tamdan diha sa usa sa iyang mga sugo sa napulo sa ikaupat nga bahin nagabaton gyud sa unang pulo nga hinumduman. So ato pa kini gayud usa ka butang nga angay natong tagaag
pagtagad, no? Hinumduman. So ang Dios nagtudlo diha sa Biblia sa sumala na sa sinugdanan pa sa paglalang sa kalibutan sa Genesis kapitulo 2 nga natapos sa Dios ang iyahang pagpamuhat sa buhat sa paglalang sa kalibutan o sa adlaw nga ikapahulay ikapito mipahulay siya, no? O nga ang adlaw nga ikapito mao ay adlaw igpapahulay sa atong Dios nga magbubuhat nga mao sa adlaw igpapahulay nga si Hesus mipahulay og bisan pa ngadto sa iyang lubnganan gipakita dito ang mensahe sa pagpahulay, no? Ang mga tinun-an wala miduol sa lubnganan sa pagatiman siyang lawas sa adlaw nga igpapahulay nga namatay si Hesus nga gitawag sa kadaghanan karon sa itong mga kahigalaan nga mga Kristiyanos nga Sabado Santo, no? Black Sabbath sa uban. Kadto nga nagpakita nga bisan pa si Hesus nga ato usab nga maglalalang nagbantay sa adlaw ipapahulay og nagpahulay gayud apil ang mga tinun-an og nga ngadto na usab sa masunod nga mga apostoles mao man usab nga sa matag adlaw ipapahulay sila anaa sa gihapon sa mga sinagoga o mga iglesia aron sa pagtuon sa balaang kasulatan sama sa nabatasan usab ni Hesus. Apan karon atong topiko magahisgot sa pagpasiguli sa igpapahulay. Ang pangutana mga kapaglaw, mga igsoon, kinsa man sab ang magpasiguli nining adlaw igpapahulaya nga atong paghisgutan karon. Ipasiguli gini mga igsoon higala kapaglaom tungod kay hinumduman man. Akong hinumduman dako gayud kaayo nga posibilidad o gani ato na natuki sa kaniadto nga kini igpapahulaya gituyo og papas og daghan usab ang nahikalamot niini. O karon atong pagatun-an o kining pagpasiguli sa igpapahulay. Kinsa man ang gitawag sa Ginoo nga giagda aron sa pagpasiguli o ngano man sa unsa mang hinungdan. O atong pagailhon kini diha pinagi sa pagtuon sa balaang kasulatan. Gani alang sa unang pangutana mga kapaglaom atong ipaabot diha kaninyo karon sa ato ang una nga pangutana nga nagaingon unsa ang pagtagad kaniadto sa katawhan sa Dios ngadto sa tanang sugo sa Dios. Dili lang kaniadto apan nato usab karon. Gani ang Dios adunay sugo apan unsa man ang pagtagad, no, sa katawhan sa Dios sa iyahang sugo. Diri ta sa bag-ong tugon mo base mga kapaglaom kay gikahisgutan mausab kini gani atong kauban karon sa Pastor Benz nga maoy magahatag og paabot sa pinagis pagbasa nining atong teksto karon nga pagbasahon diya sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12. Pastor Benz. Salamat Pastor Kim no sa introduction imong gihatag kanato. Ang Biblia igsoon mga kapaglaom nagisgutan nini maytong ilabi na sa mga katawhan sa Dios. Usa gyud nga anaa nga ilahang sa tawag ni ilang nga practice o ang ilahang nga ginahimo ingon pa dinhi sa Pinadayag 14:12 ani ang agda alang sa pagkamainan tuson sa mga balaan. Ang mga katawhan sa Dios giila ni siya sa Biblia nga mga balaan. Ingon dinhi kini nga mga balaan nga mga katawhan sa Dios ang ilahang nga gihimo yun siya rin nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuuhan ni Hesus. Imong makita higala makonsider lang nimo di ay ang usa ka grupo o katawhan nga mga balaan kung kini sila adunay paghatag pagtagad sa ginatawag nga sugo sa Dios. So kana klaro kay ni siya murag literal kay siya Pastor Kim ngay mo gyud mabasa specifically nga kung ikaw makonsider lang ka nga balaan kung ikaw adunay dakong pagtagad ilabi na sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Salamat kay Pastor Benz. Gani kining pulo nga balaan mga higala kapaglaom Pastor Benz. Sa daghan nga higayon kini ginagamit og nga kasagaran atong gisabot nga ang taong balaan walay ikasaway, dili badlungon, matinumanon sa Ginoo, may nalagaron sa Ginoo. Apan sa pika sa bahin mga kapaglaom, mga higala igsoon, kining pulo nga balaan kung ato kining tukion sa karaan nga sinultihan sa panahon pa sa Espanyol mga higala igsoon,
ang balaan mausab kining pulo nga santos. Oh, santos. Nga sa diin daghan sab karon nga mga tawo nga gitawag nga mga santos tungod sa merito nga gihatag diha kanila sa ilang nahimo sa dakong bahin sa pagpalambo sa buluhaton sa pagpasangyaw sa ngalan ni Hesus sa uban nga tinuohan mga kapaglaom. Nay mga santos, nay mga saint, mga Saint Peter, nay uban ron nga mga gitawag og santos kapag laom bisag wala na sila na-appear sa Biblia. Oh, No, daga mga San Roque kay wala man nangalan sa kuan. Pero ang atong punto mao kini nga kato sila ginganlan to sila og santos o sa termino nga ato ang gibasa karon balaan pinaagi sa pagbuot sa tao tungod sa paghatag og dakong pabili sa ilang nahimo sa tinuohan sa ilahang iglesia. Apan sa Biblia mga igsuon mga paglaom wala nagpili og ikaw ba pastor o ikaw ba ministro o ikaw pari ba no bisan kinsa mga higulo higala igsoon aduna ka may dako nga ranggo o responsibilidad sa tinuohan sa pagtuo diha kang Ginoong Hesus o labing yano ka man nga membro apan kung ikaw nagatuman sa balaod sa Dios o nagabantay sa iyang mga sugo o nagabaton sa tinuohan ni Ginoong Hesus gitawag kini sila mga higala igsoon santos. Balaan. So dili din ni Pastor Benz nga kung mayong kag santos kinanglan mamatay sa ka. Oh, kaklabanan. Yes. Kay kasagaran ron, di ba? Di man katawag og santos kung di ka mamatay. Bito, bisan pa sa una Pastor Kim, sa dihang wala pa na ko ni siya masabti pagayo mga high school days. Ako pagtuo sa santos kana na yung mga nangamatay na nga mga nailhan na to nga mga tao. So mao na pagtuo karon atong nakita din hiday nga dili day kato mga tao nga mga nangamatay. Kundi sayon ra kayo atong hibalon kung kinsa mga santos as long as nga nagtuman ka sa sugo sa Dios, ikaw di ang gitawag nga santos. Yes, no. Salamat kay Pastor Benz, no. Nindot kay kini una nga teksto nga ato ang gitagaang pagtagad karon kay kining pagkasantos dili lang po dayon ni may nantuson ra og wala na dayon. Di ba kasagaran mga kapaglaom Pastor Benz pinataga antos aron masantos. Eksakto na sa kinagi na sa Biblia. Pero dili ra taman nga igo lang ta mo antos. Kundi magmatinumanon gyud ta, magabantay gyud ta sa sugo. Kay naa man gyud sa balaang kasulatan ang agda sa pagkaminantuson sa mga balaan. O kini mga balaan minantuson na nagbantay sa sugo sa Dios o nagbaton sa tinuohan ni Hesus. Salamat kay Pastor Benz, no. Sa kanila sa atong gipasabot mga igsoon kapag laom nga ang Dios nagtagad sa iyang katawhan nga nagabantay siyang sugo, gitawag niya kini og santos. O balaan. Buhi o patay man kita mga higala igsoon kung nagalagad kita sa Ginoo, gitawag nga matinumanon sa iyang sugo, kita ginganlan sa Dios og santos iya nga mga balaan. Pero wala magingon ang Ginoo nga magpista ta kay inahimo ang santos, no? Kay wa man po na sa kitalo sa Ginoo. Apan dinhi kita, ikaduhang pangutana mga kapaglaom, tungod sa kadaghanang mga tao nga wala mga bantay sa igpapahulay sa Biblia, maka dumdum pa ba ka kita sa pagpasiuli nini? Makadahom pa ba kita nga mapasiguli pa ning adlaw igpapahulay? Tungod kay kung ato yung tun-an mga higala ato ang matngunan ang tibuok kalibutan, ang Biblia nagtudlo sa adlaw igpapahulay nga mao ang ikapito nga karon ginganlan na og Sabado. Apan kung atong susihon gamay ra gyud ang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Nga mao ang Sabado ikapito. Ug mas daghan gyud ang laing pang mga igpapahulay nga mga tao nga nagbantay sa laing adlaw nga gitawag usab nila igpapahulay. Aduna pa bay puruhan mga kapaglaom nga kining igpapahulay sa Dios mapasig-uli pa og balik alang sa tanan dinhi sa kalibutan. Ato ang pagtagad ang usa ka kasaysayan usab sa Biblia mga kapaglaom nga naghatag usab nato og dugang pagpasabot niini karon og unsay agda sa Ginoo alang kanato. Atong basahon kapaglaom Pastor Benz sa Isias kapitulo 58 12-14. Ingon siya dinhi og sila nga mahaanha kanimo mo patindog sa karaang mga dapit nga biniyaan
ikaw mo patindog sa mga patukuranan, sa daghanan nga mga kaliwatan ug ikaw pagatawgon ang maayo sa nangatumpag, ang mag-uli sa mga alagyanan aron pagapuyan. Nag-ingon siya, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan, sa akong adlaw nga balaan, ug sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay, nga usa ka kahimutan og balaan ni Jehova nga halangdon, og mopasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi, niya mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, niya magsulti sa imong kaugalingon nga mga pulong. Unya, ikaw magakalipay sa imong kaugalingon kang Jehova, og pasakon ko ikaw sa hatag-as nga mga dapit sa yuta, og pakanon ko ikaw uban sa kabilin ni Jacob nga imong amahan, kay ang baba ni Jehova maoy nagsulti niini. Dinhi Pastor Kim, kapaglaom Pastor Kim, mga kaigsuonan, mga kapaglaom. Taliwala sa realidad sa tong kalibutan nga tuwa karon nga gipuy-an. Ngayon mo Pastor Kim nga sa kadaghan sa mga tao, pila ra gyud in taon kabuok ang mga tao nga nagsubay gyud o nagsunod gyud sa insakto nga adlaw nga igpapahulay. Kay majority kalabanan gyud, wala gyud na sentro ang ilang pangunahuna or wala gyud nagsunod niini. Gani ang Dios sa atong gibasa nga teksto niini, adunay dako nga tinguha nga ibalik gyud nga unta tanang tao makahimo gyud sa pagbalik sa pagsunod or pagsimba sa adlaw nga ipapahulay nga mao ang ikapito. E karon ang kalabanan sa mga hunahuna karon sa mga tao, adlaw ipapahulay po dahil lang gisunod, yaling kay nagsimba lang sa dili maong adlaw. Mao kini ang dako karon nga limbo nga gihimo sa kaaway, nga kana bitong ang imuhang pagsimba para nimo insakto na Pastor Kim. Pero di ay tinod dili din na maong adlaw. Mao na nga karon kutob sa tuwa nga mga kapaglaom nga nagkapaminaw din ha. Tabangan nato ni siya nga mapahibalo nga ang Dios adunay tinguha sa matag usa nga kitang tanan gyud managiusa na gyud sa usa lang ka adlaw aron gyud nga maangko nato ang kanang tinud-anay gyud nga panagiusa nga nagasimba ta dinhi nga pinasahi o balaan o pinasahi ing adlaw. Daghang salamat sa paabot sa mga pasabot niini nga teksto nga ato karon gisgutan Pastor Benz. Mga kapaglaom, gikan sa panahon ni Moses ko atong bantayan, ningon na ang Ginoo nga hinumduman ang adlaw ipapahulay. Tungod kay sa kasinatian sa katawan sa Dios sa 400 ka mga tuig nga sila na ulipon dito sa maong dapit sa Ehipto, nawala na gyud ang pagbantay o pagtamod sa mga adlaw ipapahulay. Og ni lanat ang mga panahon mga higala igsuon hantod nga sa pagpumubo sa sugilanon sa panahon ni Isias, ang Dios nagtawag usab sa mga katawhan niya kaniadto ipasig uli ang nawagtang pagtamod o pagbantay sa adlaw ipapahulay tungod usab kay kaniadto sa bisan pa ang katawan si Ginoo miliso man gikan silang pagsunod sa Ginoo o miatubang sila misunod ni sila sa pagsimba sa Dios sa mga Dios. O gani ang Dios nagahatag og mensahe sa pagpadasig nga aduna siya mga katawhan nga gitawag nga sila gitawag og mag-aayo sa mga nangatumpag mo patindog sa mga karaang dapit nga biniyaan og nag-ingon sab ang Biblia nga sa gibasa ganini sa Isaiah 58 nga human niini nga mga teksto nga gibasa nga ang Dios hisgot sa pag-abot sa mga tigpatindog sa mga dapit nga biniyaan og mga mag-aayo sa mga dapit nga nangatumpag o mag-uuli sa mga alagianan aron pag-puy-an. Sunod sab sa mga teksto sa kapitulo 58 ni hisgot dayon sa diha nga kung ilikay mo ang imong adlaw ipapahul ay mong tiil sa adlaw sa pagbuhat sa bisan unsa mga butang sa imong kaugalingong kabuton og nagsaad ang Ginoo nga ang Ginoo maghatag og pagpakamaayo sa matag usa nga magahimo nini. So
sa ato pa day mga igsoon paglaom nga kaniadto pa nahitabo na kini nga butang nga ang adlong igpapahulay gikahikalimtan na. No? Og ang Dios nagtawag sa mga katawhan nga mao ang pasiguli na og pinaagi sa pagtuman sa unsay angay diha sa adlong ipapahulay, pinagi sa dili pagbuhat sa ilang kaugalingong kabuton, kini nga butang mapakita nga maibalik mga higala igsoon, mapasiguli ang kaniadtong adlong ipapahulay nga gikayatakan, no, nga gikapasipalahan tungod usab sa nawala na nga pagtudlo unta nga maoy angay itudlo sa kakaraanan nga mga kapanguluhan sa katawan sa Ginoo sa Israel sa kasaysayan. Gani mga kapaglaom, mga igsoon, ingon nga sa karaang kapanahonan gitawag sa Dios ang iyang katawhan sa pagpasiguli sa nayatakan nga igpapahulay sa husto niyang nahamutangan, mao man usab siya nagtawag sa pagpasiguli sa adlang igpapahulay sa atong panahon karon. Yes. Dili na kini bag-o mga higalay kapaglaom Benz. No, ato na ni natun-an sa nangagi. O gani ang Pinadayag 14, no, akong unahan sa pagbasa diha sa Pinadayag 14 versikulo 6 og 7. Mao kini sab ang pag-agda sa Ginoo sa atong kapanahonan karon nga Kristohanon. Sama sa panahon kaniadto sa daang tugon sa panahon ni Siyas nga gitawag ang tagsa-tagsa kaalagad sa Dios nga magtutukod o tigpasiguli. Karon unsay giingon sa Ginoo sa Bugna kapitulo 14 versikulo 6 atong basahon, nagakanayon siya. Og nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga naglupad sa kinatungan sa langit nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga mga nagapuyo sa yuta sa tanan nga nasud og banay og sinultihan og katawhan. Higala igsoon ato ang hibalon nga kining mensahe ang mensahe sa Dios nga walay katapusang maayong balita para ni sa tanan, no? Dili ini siya alalas mga pipila sa tanan sinultian, tanang kanasuran, kabanayan og katawhan. Ato hibalon unsa gito mga kapaglaom, ang mensahe ang walay katapusang maayong balita sa Dios para sa tanan. Okay. So napadayon siya og siya nagaingon sa taas nga tingog, kadlukan ninyo ang Dios og ihatag ninyo kaniya ang himaya og miabot na ang takna sa iyang paghukom og simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit og sa yuta og sa dagat og sa mga tuburan sa mga tubig. Og moadto ta igsoon, mulakto na lang ta sa versikulo 12. Nagahisgot siya, ania ang pagpailob sa mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios og sa kang Jesus nga pagtuo. Versikulo 14. Ingon sila sa 13, og nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit ngayon, isulat mo mga bulahan ang mga nangamatay sa mga sukad karon nangamatay diha sa Ginoo. Og ato sa 14, og nakita ko og ania karon ang usa ka panganod nga maputi, og sa ibabaw sa panganod nagalingkod ang sama sa anak sa tao nga may usa ka purong-puro nga bulawan sa iyang ulo og usa ka galab nga mahait diha sa iyang kamot. Igala igsoon ang mao nga teksto mao man sab gihapon nagpadangat og maong mensahe sama sa Isaias 58 nga ang Dios nga atong maglalalang og magbubuhat nagtawag sa pagsimba kaniya. O kining pagsimba kaniya, nagisgot kini sa adlong igpapahulay sa magbubuhat. Kung atong balikan mga higala kapaglaom sa Henesis nga ang Dios nga atong magbubuhat, aduna siya adlong igpapahulay. Wala may laing magbubuhat kapaglaom bes diya sa Biblia. Ano? Usa ra man gayud, ug wa may lain pod nga account sa Biblia nga nagisgot sa paglalang sa kalibutan. Gawas kung naay laing bahin sa Biblia nga nagisgot nga sa laing paglalang sa kalibutan maduha. Apan usara man gyud ang kasaysayan sa Biblia nagisgot sa paglalang sa kalibutan og usara sab nahitabo kini. Og mao kanang adlang igpapahulay balik didto sa Eden sa paglalang sa Ginoo nga mag-adlang igpapahulay nga mao ang ikapito.
og nigan siya. Ha? Pag hinom atong himayaon ang Ginoo, ihatag nato ang himaya og simbahon siya nga ato ang maglalalang og magbubuhat og unya gitawag kadtong mga nagbantay sa iyang mga sugo nga nagsimba sa Dios sa iyang adlang igpapahulay, naghatag kaniya himaya, no? Gitawag sila og mga santos o mga balaan. Giagda mga igsoon tungod kay adunay paghukom nga magaabot. O gani gusto sa Dios nga ipasig-uli gyud ang iyang katawhan. So kato day mga tigpasig-uli mga kapaglaom Pastor Benz, mao kato silang mga santos. Oh, nagabantay sa sugo sa Dios, dili lang sa pipila ka mga sugo apan lakip na ni ana gayod ang adlaw nga igpapahulay, no? Kani ikatulong nga pangutana, pinaagi kang kinsa man ipasig-uli ang igpapahulay og unsaon man. Ha? Kinsa man kuno ang gisugo sa Ginoo sa pagpasig-uli. Ganina atong gibasa, ha, nga sa Isaiah 58 unsa gani tawag ato nila kapag laang Pastor Bench, katong gitawag sa Ginoo nga tigpasig-uli sa Isaiah 58. Yes, mga katawhan sila nga bantay gyud o nagahatag og pagtagad ilabi na sa adlaw nga igpapahulay. So sa ato pa, kung buot kita mahimong kabahin sa mga sa English pa ni kapaglaong Pastor Benz, restorer. No? Ang termino is restorer of the breach. No? Nga tigpasig-uli sa mga bungkag o naulang nga mga kadugtungan. So mga higala igsoon, buot ba ikaw nga mahimong kabahin sa tigpasig-uli sa Dios? Ang matag usa nga nagabantay sa iya nga kasuguan, ilabi na sa nagatamod sa adlaw ipapahulay, ikaw nahimong kabahin sa tigpasig-uli sa Dios. Sama sa kinaiya sa Dios. Si Ginoong Hesus ang atong tigpasig-uli. Yes. Ha? Sa diha nga tawo nahimulag gikan sa Dios tungod sa sala. Si Kristo mao'y atong tigpasig-uli. Pinaagi kaniya, gyud lamang kita makaadto sa amahan. Ug mamausab ang mga tagsa-tagsa ka Kristohanon. Gitawag kita nga mahimong tigpasig-uli usab. Ang sa unsang pagiha, pinaagi sab sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Nga kini mantala sa palibot sa katawhan nga anaa pa diay ang adlaw igpapahulay kay adunay mga tawo nga nagabantay o nagabalaan niini. Pagkanindot. So, mga igsoon sama sa mga gakay tabo nga gubat Pastor Benz, no? Dunay mga nahimo nga mga damyos ang mga gubat. Panahon sa gubat na po'y mga pipila nga gitasan nga sila ang tig-repair. Tig-ayo aron nga dili gayud sila masulod sa kaaway bisan paluyo nga doon na mga nangaguba nga bahin sa ilahang kuta. So mao man usab kana, no? Tigpasig-uli. Now, kinsa man ang gisumbong sa Dios sumala sa Biblia nga naglapas sa balaod sa karaang panahon nga hinungdan nga kining adlaw igpapahulay nawa nas panghuna-una sa mga tao. No? Ato ang basahon ng Biblia o kinsa ni sila. Siguro mga higala igsuon. Kapag laom mahibulong ta matingala ta nga, uy, wabi na kung kinsa ang atong basahon kapag laom Pastor Benz diha sa Biblia sa Ezekiel kapitulo 22:26. No, kinsa man daay ang nagisumbong sa Dios sumala pa nga mo hinungdan nga ang daghan nga katawhan sa karaanan wala magbalaan sa igpapahulay nga balaan sa Dios. Atong basahon. Kini nga teksto Pastor Kim, very shocking na siya kay siyempre wa ta makabantay ba nga mura di ta makatuo nga mao ni ang nagpasiugda or nahimo na hinuon nga gigamit sa kaaway nga unta gisaligan sa Dios. Mo dinhi gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan nagisgot kini sa mga pangulo sa Israel nga sa diin mao ang gibilinan sa Dios ingon sa diri o gipasipalahan ng akong mga balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan ug sa malaway. Ni magtudlo sila sa akong mga tao sa kalainan, sa mahugaw o sa malinis,
o gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong mga adlaw ipapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Uy, kinsa dito kapag laom bench kuno ang maoy hinungdan nga ang adlaw ipapahulay wala gitamdan sa mga katawan sa Ginoo kaniadto. Yes, klaro kay diri Pastor Kim mga kapaglaom ang mga saserdote. Unsa man ang saserdote kapag laom Gisgot Pastor ang mga bench? saserdote may kigsunan. Mauni ang gisaligan siguro sa itong panahon karon mga directors ni or mga pangulo ni sa iglesia or mga makita na to ang mga pinaagi sa pinakataas, mga labaw nga kasusadiin mao kini ang mga tawo nga gi-ordain sa Ginoo nga iyahang gigamit alang sa pag-atiman sa mga katawan. Pa-consider na to mga ministro siguro mga pastor sa tuong kapanahonan karon. Kasi din mo ni ang gipiyalan sa Ginoo, murag iya yung gisaligan sa ato pa siguro Pastor Kim mga right hand nga gisaligan sa Ginoo nga mao ni ang imong himuon. Nga ikaw gyud ang magdala o ikaw gyud ang magbalantay sa mga karnero o sa mga katawan. Subusa dako kay ni siya nga or sakit kini sa buot sa Ginoo nga ang iyang mga sinaligan nga mga tao maupa ang nag-abuso. Gani ingon diri nagpasipala pagyud sa iyahang gihimo, labi na ang iyahang gihimo nga kasuguan ug ilabi na kining adlaw nga igpapahulay kasi din murag wala ingon diri wala na sila magtudlo ba sa insakto. Nga unta kini ang ilang gitudlo, murag ilang gitaptapan ang ilang mga mata nga ang adlaw igpapahulay wala na nila tagaig bili. Mao ni nga dako kay ni siya nga hampak murag sakit kini sa buot sa Ginoo nga ikaw nga sinaligan ikaw pa mismo ang nag-una-una or ang nagtudlo sa mga butang nga dili mao diha sa imong mga katawan. Oh, daghang salamat Pastor Benz. Tinuod kana nga nahitabo nga sa kapanahonan ni Ezekiel man usab unta ang mga pangulo sa katawang Israel tungod kay sila usaman kanasod og usa nga nagabaton sa usa ka pagtuo diha sa Dios. Unta ang mga pangulo nga mga gitahasan diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Gitawag sa pahinumdom sa mga katawhan tungod sa ilang pagyatak sa adlaw ipapahulay. Dili lamang kana gisgutan sa bani diha ang pag-ila sa mga mahugaw o mga malinis. Apan wala na kini gihimo sa mga tao tungod kay wala man gitudlo sa ilahang mga kapanguluhan sa pagtuo. Gingon ni Pastor Benz na kaning saserdote mo ni karon ang mga pastor, pari, ministro. Ngay galaigson dako di ay kayo og tahas ang tagsa-tagsa, mapari, may pastor, may ministro nga gipiyal sa Ginoo o panalitan ni galaigson imong pangutanon imong kaugalingon. Nagtudlo ba ang ako ang pastor o ako ministro? Ang ako ang pangulo sa kontinuuhan may tungod sa adlang igpapahulay nga maong ikapito nga maong Sabado. Kung wala gani mga higala igsuon pangutan-a imong kaugalingon. Mo kini giingon sa Biblia na maapiltan niya itong nataptapan. Sa pinabot pasabot ang nataptapan Pastor Benz kanabang nabutahan. Nabutahan na. Nagpakabuta-buta. Mo kana. No? So, mao di ay nga ang kining adlang ipapahulay mga higala igsuon sa Dios. Nawagtang na wa magid na apang nawala sa panumduman sa daghan karon nga katawan tungod kay wala gitudlo. Panigala igsoon ang Mateo 5:19 buot na ko basahon nagpahinumdom niini. Tungod ni ini bisan kinsa nga magalapas sa usa ni ining mga sugo nga labing diutay o magatudlo sa mga tao sa ingon. Paganganlan nga labing diutay sa ginharian sa langit. Apan bisan kinsa ang magatuman sa pagpanudlo kanila kini paganganlan nga dako sa ginharian sa langit. Gani gipahinumdom man kita ni Hesus mga higala igsoon. Atong pangutan-on nga gitudlo ba sa ato ang mga pangulo sa tong tinuohan religyoso ang pagbaton sa adlang ipapahulay, pagbantay niini kapito nga maong Sabado o pag-ila unsay hugaw unsay mga hinlo no tungod kay ana kana sa Biblia. Gisumbong kini sila nga mga tao. Yes. Tungod kay wala nila
tahod ang Ginoo mausab ang ilang mga membro Yes. wa sa mosunod kay wa sila magitan-aw nga maontay ehemplo ingon nga refleksyon sa kabubuton sa Ginoo. Pastor Benz. Yes, gani Pastor Kim, ako gusto nga ginan ko sa mong gisulti ba nga ato ang question na ato ang kagalingon ba. Asa mata karon igso nagtindog sa atong pagtuo. Dako kini siya nga atong lantanawon nga nagsunod ba ako ang ministro o ako ang pastor, no? Nagtudlo ba nini kay kung wala igo kita niini igsoon nga sa diin nagpasipala dita sa ato nga balaan nga Dios. Gani dugang pa na ni Pastor Kim mingon dire wala lang kay wala nila gitudlo kundi nagtudlo pagid sila dili mao ingon dire nga ingon sila nga mao kini ang gitudlo karon ni Jehova nga mao na ni ato nga sundon ingon dinhi makita nato na sa Ezekiel 22:28 nga mao ingon dire mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova nga sa diha nga ang Ginoo di ay wala magtudlo niya na mas magiyahapang gitagahan og dako nga kabukaton ba nga may tanito wala na lang gitudlo kundi kay gipasobrahan pa gyud nga mingon sila nga naghimo og bag-ong sugo ang Dios ug mao na kini karon ang gisulti sa Ginoo nga sa tinuod di ay wa magsulti ang Dios niya na so daghan karon makita nato na sa ato mga higala nga nasa gawas nga naghimo og mga konklusyon nga ang Dios kuno adunay bag-ong sugo mao na ni ang sugo nga gihatag sa Dios kanato pero ang tinuod wala na siya magsulti ang Ginoo niya na. No. So salamat Pastor Benz. Igala igsoon kapag laming ka nga ang Ginoo nangita man sa pagkasinsiro sa pagpangalagad diha kaniya. Apan igala igsoon akong ato nga sabton nga dili tanan ra bang pagkasinsiro dawaton sa Ginoo. Kay si Cain, sincero to siya sa paghatag sa iyang halad. Sa Ginoo kay mo unang bunga sa iyang mga tinanom, mga tambok gito, wag gito mga ulod, wag gito mga dagta nga mga kinitkitan baka da mga igsoon ng mga lama. Apan gidawat pa sa Ginoo ang iyang halad bisan sincero siya. Wala tungod kay wala niya gisunod unsay gi-prescribe sa Ginoo, unsay gisugo sa Ginoo. Dili ta pwede day mahigala kapag lao nga magbuot, no? Og sincero lamang ato ang basihan dili igsoon. Kini pangita sa Ginoo ang pagkamatay naman. Gani kung magpadayon kita ni ana higala igsoon karon ingon na sayod na kita nga uy wala din gitudlo no og mao na lang ginako nga ta kay mao ken namatan mo pasubok kung pagkamatay unsa ba no o ingon sa Biblia sa Mateo 15 bersikulo 8 sa kining katawhan sakit-sakit ra banigala mga igsoon makapaglaom siya nga kining katawhan nagapisadungog kanako uban sa ilang mga ngabil apan ang ilang kasing-kasing nga layo kanako apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako nga nagatudlo sila sa mga pagtulun-an nga mao ang sugo sa mga tao matong sama kaniadto wa nagitudlo ang iya sa Dios gipulihan og pagtudlo sa tao o gitawag niya ang panon og ningon sa diha na ato ang basahon sa bersikulo 9 lang taman apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako nga nagatudlo sila sa mga pagtulun-an nga mao ang sugo sa mga tao sayon ra day pag ila Pastor Benz ngansa ang pagtudlo sa tao kanang wala ay magtudlo sa adlang ipapahulay sa Sabado ikapito ug bisan pa wala magtudlo sa mapag-ilas mga balaan o dili balaan mahugaw og mahilo. Ilhon nimo unsa day ang pag-ila sa dili pagtudlo sa Ginoo nga mao pagtudlo ra sa tao mao kadto mga higala kapag laom wala nagtudlo sa ipapahulay og dili dawaton sa Ginoo bisan pa ang ilang pagsimba. Mahimong kakawangan mga higala igsoon. Ayo tuguti kapag laom higala nga imong pagkasinsiro magpadayon apan kakawangan sa unahan. Ang Ginoo nagtandiyag kanimo karon sa kapilian nimo mga higalaison. Gitawag ikaw kung imong nasabot nga ikaw gitawag sa Ginoo sa pagbantay sa ipapahulay nga mga ikapito. Gitawag ikaw usab kabahin sa mga santos mga higala. Gitawag nga mao ang tigpasiguli. Now, gipangita sa Dios mga higala igsoon dias katawhan ang angay niya natong buhaton unsa ni kapag Pastor Benz ang gipangita sa Dios sa iyang katawhan nga atong pagabuhaton Ezekiel 22:30 sa giingon diha ingon din siya gipangita ako ang tao sa ilang taliwala nga makatukod sa kuta ug makatindog sa nakalangan sa atubangan nako alang sa yuta aron dili ko malaglag kini apan ako walay ka hingkaplagan usa kini siya ka very alarming ni siya mga kapaglaw Pastor Kim. Ingon dire kining word nga nakalangan mao ni ang nangatumpag sa original pa mao ni ang nangatumpag. Ingon dinhi ang Dios igsoon nangita siya og mga magkatukod. Iya magtutukod nga unta mo restore ba nga iya nga mo ibalik niya
unsa kini ang nangaguba. Pero sadly no makasusubo kayo nga panahon nini sa Isaiah dinhi sa Ezekiel panahon nila wa sila'y nakita o wa sila'y nakaplagan nga nihimo sa pag-restore or ang pagbalik nini. So mo ni ang nakita na to nga negatibo sa ilahang panahon kay tungod silang pagpangita wala man sila nakaplagan na Pastor Kim. Yes, salamat Pastor Benz, no. Higala igsoon nga to sa tuang panapos sa tuang pagtuon karon. Ang libro sa Ezekiel naghisgot sa kararanan nga ang Dios nagtawag sa katawhan niya sa pagtukod balik gyud sa literal nga kuta o paril sa ginharian aron nga mapanalipdan gikan sa mananakop nga dili magtutuog Dios. Apan inay unta hinuon nga ilahang pagagamiton ang insakto gyud nga mga materialis nga mohatag og tuman nga kalig-on nga kinahanglanon sa panalipod sa iyang katawan sulod sa maong kuta mga higala igsoon. Ila man og gigamitan og mga huyang ra nga mga materialis o galamiton. O gani ilarang gipanindot gipangpintalan nila paputi aron nindot tan-awon. Pero di ay kini day huyang kini siya nga paril nga dili siya sarang makapanalipod sa katawhan sa Israel agikan sa mga mananakop nga mga nasod usab. Higala igsoon kapag laom mao sab ang mamahimo nga masubli nga masinati sa katawhan sa nanagsunod sa kang Kristo nga sa diin gitawag ang matag usa sa paghatag yud sa insakto nga mensahe. Gitawag ang matag usa nga mao ang tigpasiguli og ihatag ang insakto nga mensahe. Apan karon mga higala igsoon giilisdan og lahi nga mensahe ang mensahe sa Dios nga lang ipapahulay nga kana daghan ang nagsunod mga higala igsoon nakita nila oy nindot napaputi ba? Pero di ay sa sulod niya na mga igsoon magatod lamang sa sigurong kapildihan kay dili day sa mahimong panalipod sa matag usa. No, dili day kita na mo pasiguli gyud nato balik sa Ginoo. Gitawag na siya og kanang taphaw lamang nga mga kadugtungan diha sa mga bahin nga nagunaan o mga nangalumpag. Mga kapaglaom mga higala ang atong oras dili magatugot sa hataas pa na doon na pagkitidagang panahon sa lain sa mga episodes, no? Ato nga gipasalamatan ang Ginoo niining karon nga panahon sa atong pagtuon, Pastor Benz, na ato ang natuki nga niini atong pagtuon nasabot na to nga ang matag usa day gitawag kita sa mahimo nga tigpasig uli sa adlaw igpapahulay o kining tigpasig uli mao kining giila sa Biblia nga mga santos, no, nga gitawag sila mga balaan o binalaan. Sunod nagabantay sila sa sugo sa Dios ug aduna sila pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Higala igsoon gitawag ikaw sa Dios sa mahimong usa sa iyang tigpasig uli. Pastor, salamat kayo sa panahon nga imong gigahin. Ato ang panahon na pupos na o salamat sa kaalam nga imong gipakigbahin kanatong tanan karon niining gabiuna. Sa dili pa kita mo tapos aduna kabay mga panapos nga pulong pastor nga ipaabot sa ato ang mga kahigalaan o kapaglaom. Yes, mga kigsunan, mga kapaglaom, ako nagahangyo no sa matag usa. Sa tuwa nga kinabuhi usay bation ba nato nga maluya ta kita gidasig ta karon. Ikaw nga naminaw nini karon natong programa, gipili ka sa Dios nga mahimo nga mopasig uli sa nawala or naguba niyang kasuguan. Busa sa tuwa nga sa nga itong himuon, simple ra kay makigsunan ato ang batna na kining pagkasinsiro nga kita kanunay kita nagasunod sa adlaw nga ipapahulay. O kini atuan ni siyang i-share. Kay dili man ta makahimo sa pag-restore kung igo ra po ta magbantay, dili po nato na i-share. Busa kung mahimo sa inyo mga higala din na i-share ninyo kini ato nga programa so silang ilani kini nga madunggan. Ug aron pinaagi niya na sila mahibalo ug mahigmata usab di ay nga ang tinuod di ay nga adlaw ipapahulay mao kini ang adlaw nga ikapito nga angay nato nga sundon ug angay ginato nga simbahan ug pinaagi niya na ang Dios magmalipayon sa imong gihimo tungod kay ikaw imong gipili sa imong kagulingon nga mahimong kabahin nga mga magpasig uli nining naguba nagunob giyatakan nga
kasuguan sa Dios. Salamat, Pastor Benz. No, sa dili pa kita mo tapos, mag-ampo kita mga kapaglaom, mag-ampo kita. Ginoong Dios, salamat kayo nining kagayonan sa pagpasabot o pagtuon sa imong mga pulong. Among giampo mga kapaglaom nga kaan nimo sa kagahom ug kusog nga mahimong kabahin Ginoo sa tigpasiguli sa imuhang mga gikabilin nga mga kasuguan. Ginoo, salamat sa panahon nga imuhang gitugot kanamo og nga ikaw magabendisyon sa matag usa. Kini among giampo, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat kayo mga kapaglaom sa pag-uban usab sa ato ang programa karon sa kambalampuson nga pagisgod sa pulong sa Dios. Ato kamong giagdan usab nga ato ning ipahat ang atong pagtuon atong programa og like and comment niining atong video og programa karon ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify usab sila sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click lang, like and follow kini atong page sa Hope Channel Central Philippines. Kuig na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi og sa replace nini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras din nilang sa Hope Channel Central Philippines ni atong pinangga nga tulumanon. Yes. Pulong sa kinabuhi.